Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginoo man kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Namalik ang mga apostoles, nag-asoy kang Jesus sa tanan nga ilang nahimo o natudlo. Pingon si Jesus, mga kita sa dapit nga awaaw, ano pagpahulay? Didaghang mga tao gun nga nangabot, naglakaw. Wala na'y panahon ng mga apostoles, bisang ganit sa pagpangaon. Pusta na nakay sila sa kayan, paingon sa awaong dapit. Apa nakitaan sila sa katawhan, kung may daghang tag-an kung asa sila padulong. Busa, gikan sa tanang lungsod ng lakaw ang mga tao paingon sa tuagi-atuan sa mga apostoles. Nag-una paghani sila abot. Sa pagkawas ni Jesus, nakita niya ang dakong pundok sa katawhan. Naluoy siya, kasama sila sa turel nga mga magbalantay, nga walay magbalantay. Unya, misugod siya tudlo ug daghang butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Let us find time to rest in the Lord. Gisugo na Jesus sa mga disipulo sa pagpahulay. Nangita sila usa ka dapit nga awao nga dapit alang na kanila. Iya sila ang gidapit, sila ra. Sa usa ka maawao yung dapit. Karon lang makapahuway o kadiyot. Kitagan sila ni Jesus og higayon nga maka-relax, maka-recharge, no? Sa ilahang kaugalingon. Si Jesus din hinagtanya kanila og bag-ong kahigayunan sa pagpahiuyon ba silang kaugalingon ngadto sa Dios to reflect. Gikan sa pagkapuliki sa mga pagbuhat sa daghang kay mga butang, si Jesus misulti kanila sa paghilom o pagsandig sa Dios, no? O pagigsulti sa Dios. Prayer, meditation. Gikan sa pagtudlo sa daghang kay mga butang, si Jesus misugyot kanila sa paghunog ng makadiyot, pagbabilin o paggiyahan, paggahin gyud og panahon alang sa Dios. Si Jesus misugyot nga gikan sa ato ang nagpuliki nga mga schedule, mga matag adlaw nga makalihukan, kita mugahin og panahon aron makauban sa Dios, Dios pag-ampo og kamalandong. Musatagan nato og kagyunan ang Dios sa pagigsulti kanato. Mugahin kita gyud og panahon alang aron maminaw kita sa Dios. Usa man nato nga mapuno sa grasya nga ato ang sa Dios kun dili kita mangita o magigsulti kaniya pinagis pag-ampo. So sa paghiha kita pagkapalig-on sa pulong sa Dios kun dili nato ablihan ang ato ang hunahuna o gihalon ato ang kasing-kasing ngadto sa kaniya. Dinhi sa Ebanghelyo karong adlaw nakita sa mga tao nga mibiya sila
ug daghang nahibalo niini kundi sila paingon. Miabot pa gani sila sa dapit nga naguna sa ato ilang giadtuhan. Pan si Jesus, wala siya masuko. Sa diyang sila, wala pa sila makapahulay. Wala siya maluya. Hinoon, siya kasing-kasing natandog siya sa kaluoy alang kanila. Siya adunay kaluoy gyud. Ug sa ingon, siya misugod na sa pagtudlo kanila ug daghang mga butang. Ato ang pagig-uban sa Dios, kinahanglan magtukpon ka nato sa pag-alagad sa tuang isikatao. Atong pagig-uban ni Jesus, no? Kinahanglan usab kini mudako ang ato asang kaluoy sa tuang isikatao. Andam ta mo sakripisyo bisan pa sa kapoy sa tuang pag-alagad kanila. Kita mapahulay o mag-recharge sa tuang kaugalingon aron kita makaalagad kanila sa hingpit o kita magtrabaho nga mas maayo o uban sa Ginoo sa parasan sa Dios. Sugilanong kinaiso sa katribo sa Africa, diin dili ka mao sila mo ihap. Raga way kabalo sa counting. Gipangutana sa usa ka turista kon unsa man kadaghan ng imong nga karnero. Pitubag siya nga wala sa kahibalo kay di siya kamo mo ihap. Usa man ay nimo pagkahibalo kon ng usa o duha nga nawala nangutana ang turista. Og siya mitubag, nailhan ako dili tungod kay murag dunay kakulangan sila. Mailhan ako tungod kay dunay sa ilang hitsura nga dili nako makita uban sa panon. Not by numbers, but by their face. Paambit. Gibabate ba na ako sa mga tao na sila espesyal, na sila gikinahanglan, na sila bililhon? Magampag kita. Kagagahom ug walay katapusan ang buhi nga Dios. Mabsahanon kong mangayo sa imong tambag nga himuon mo ako ang kaluoy ipakita ko diha sa ako ang binuhatan. Pagamita ko anang may kagayunan sa pagtabang. Tugutoy ako sa pagbuhat ug maayong mga butang ngadto sa mga nanginahanglan. Magagaham ug walay katapusan nga buhi nga Dios. Hinaot nga ablihan ko kanunay ang ako ang mga kamot aron sa paghatag o pagserbisyo. Amen. Oh, Mary, seat of wisdom, enlighten my mind to be one with the mind of the Lord. Malangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan na Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.